Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot po unta nga ang Dios kanunay magauban kanato samtang kita magatuon sa iyang pulong. Magapasalamat ng gihapon ko sa tanan nga mitabang, dili gayud nato sila malimtan kay kung wala sila nga mutabang, maglisod kita. So daghang salamat sa tanan sa pinakailalom sa akong kasing-kasing. Magpasalamat ako. Hinaot po unta nga kita sa sunod bulan posible nga makabisita, magkita kita dina sa Valley Hermoso o dina sa Giholngan City BJMP. So daghang salamat nga kamo naminaw gihapon. Naminaw gyapon nga atong tun-an ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan, magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong pulong nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat usab sa imong mga pagtudlo. Daghang salamat nga ikaw nahibalo sa klase sa among kasing-kasing. Nahibalo ka kung unsay klase nga gahi among kasing-kasing, mahibalo ka nga ang among kasing-kasing kabatuan, nahibalo ka nga among kasing-kasing daghang tunok, ug nahibalo usab ikaw sa among kasing-kasing nga mapasayloon, nga gustong maantigo, teachable. Lord, ang tinuod gud nga teacher karon mao ang Espiritu Santo. Hinaot po unta nga iyang abrihan ang tagsa namo kasing-kasing. Dili lang kami mamati, kundili kanang yung makasulod sa una-una ug sa kasing-kasing. Pasaylo mo kami Ginoo sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So, pipila ka tuig karon. Dugay na kayo. Samtang ang uwak, puti pa ang ilang balahibo. Dugay na gyud. Og samtang usab nga ang akong buhok, itom pa kayo. Kini ang panahon nga naa ako sa elementary og naa ako sa high school. Sa elementary, murag ambot og hay na akong huna-una. Kay sige lang ko maghuna-una, kanus pa man ni mag-recess. Kay gusto kong na akong palitong nga gamay makaon o gusto kong magdula. Mauray akong nabutang sa akong huna-una. Akong huna-una, naglaraw-laraw lang, bisag unsay gisulti sa teacher, murag walay nahitabo na ako. Bobo ko kayo. And then, apan dili pod tanan nga bobo ko, nga butol ko kay dili tanan, na ay pananglitan din ako usa ka teacher sa unang panahon nga kung magtudlo siya iyang i-drawing ni colored pa man ang chalk, so giganahan ko kung magtudlo siya science. Wow, gusto kong tun-an ning science. And then sa high school usab, bobo ko sa kuan, butol ko sa mathematics, sa algebra, sa trigonometry, sa biology. Bobo ko kay sa physics. Akong pinaka number 1 nga bobo, dili number 1 nga maayo, kundi number 1 sa pagkabutol. Apan sa high school na akong gusto usab, history. Kay naa ako'y teacher nga kung mo istorya siya, murag makapabuhi sa patay. Kung na history nga murag dili kay interesado, not very interesting, iyaning buhayon, iyaning pagwapon, pag-istorya. So ganahan ng mga estudyante, ganahan mo basa sa history. Mao nang gusto ko og history. Karon gusto kong mahibulog unsay nahitabo sa kalibutan. Gusto kong mabawan unsay nahitabo dito sa Ukraine. Gusto kong unsay nahitabo dito sa Israel, dito sa Africa, dinhi sa amoa sa among lugar, dito sa USA. Dito akong nahibawan nga di na sila leader nga moingon nga ang mga emigrante dinhi sa USA mukaon og iro.
mukaon og mga iring, daghang pong mituon niya. So maayo kayong mo istorya katong mga teacher, katong mga dili kay maayo, dili po ko mantigo, wala ko'y gana. And then sa Biblia usab, sa karaan nga tugon, dinay maayo kayong magtutudlo. Usa ka propeta, ang ngalan niya si Nathan, or sa mga Bisaya siguro Nathan. Sa karaan ning tugon, bantugan ni si Nathan. Usa ka adlaw kana si Nathan, propeta, na hinagbuan niya ang pinakabantugan nga hari sa Israel. Usa ka hari, sa bata pa siya, iyang gitirador ang higante. Gipatay niyang higante. Ang ngalan niya si Haring David. Nahimo siyang hari. So sa akong giingon niya, nahinagbuan na niya ang hari. And then, iyang giistoryahan ang hari. Ingon siya sa iyang istorya, Haring David, naya akong istorya nimo. Miingon siya, adunay duha ka tao. Ang usa, pobre kaayo nga tao. Pobre kayo, walay yuta, walay balay siguro, walay uma, walay kalabaw, wala siguro yung motorsiklo. Kung naapay motorsiklo sa unang panahon, pobre gyud kayo ni siya. Pero naa siya'y usa ka karnero. Ang iyang karnero, mahal niya kayo. Kung matulog ang iyang mga anak, idulog nila. Kung mukaon, apil ang karnero. Diri sa mua nami dakong iro akong anak, o ang mga apo na ako ilang idulog ni. Lain ni kay sa tuwa. So kining pobre, ang iyang bahandi, ang iyang pamilya, o ang usa niya ka karnero. Ang dato, dato gyud kaayo. Daghang yuta, daghang kaayo ang mga karnero. Daghan siguro ning mga kabayo, baka. Siguro na kung karong panahon na pa, naa siguro SUV, Honda or Toyota or Mercedes siguro. Dato kayo. Miingon si Nathan, Haring David, usa niya na kaadlaw, ang dato adunay bisita. Gusto niyang pakanon, nagluto siya para sa iyang bisita. Apan kabalo ka Haring David, iyang gikawat, iyang gikuha katong pinaka karniro sa iyang silingan nga pobre. Mao to'y iyang giihaw. Wala siya mokuha sa iya, pero ang pinaka pobre nga gimahal gyud gusto, mao to'y iyang gikuha. Iyang gipalitsyon, iyang gipaluto para ipakaon sa bisita. And then miingon siya. And then si Haring David nasuko kayo. Kinsa maning tawhana nga nangako nga dili mayo, that's unfair. Dato siya, and then nganong ipang gipapatay kadtong usa ka karnero, nganong gikuha man niya. Mingon siya, kinsa man na? Ang propeta si Nathan miingon, ikaw na Haring David. Ikaw nang dato. Ang Ginoo gihatag ang kagdaghang kayong blessing, Panginoon, blessing nga gihatag si Ginoo. Apan unsa imong gihimo? Kining usa nimo ka sundalo nga usarag asawa, imong gipapatay ang sundalo ug imong gikuha ang iyang bugto nga asawa. Ikaw na Haring David. So mao na istorya ni Nathan, usa ka maayong istorya. Karon usab nga adlaw sa atong tan-awon ang istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-istorya usab siya. Maayo kaning mo istorya ang atong Ginoong Hesukristo. Ako gusto unta ko nga magtuon unsaon pag-istorya nga maayo, apan dili ko kay maayo. Pero ako misalig lang ko nga ang Espiritu Santo may mosulod sa atong kasing-kasing. So mao ni istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Kini siguro daghang nahibalo na ni ani, apan ato naani sa sinulat ni Marcos sa kapitulo 4. So atong tan-awon, atong abrihan ang atong Bible sa kapitulo 4. Ang context ni ini mao nga si Jesus niya nang adlaw, nagtudlo siya
And then giayo niya katong masakiton, and then gibisita siya sa iyang mga igsoon, sa iyang inahan, kay nakadungog sila nga mura kunog nabuang na ni Jesus ilang kuhaon. And then dito ang bantugan nga gisulti ni Jesus sa mga tao sa naminaw, kinsa may akong inahan, kinsa may akong mga igsoon, niingon si Jesus, kamo nga naminaw. So mo yung gingon. And then after that, niya nang adlaw, miadto siya sa Lake Galilee. Dito sa siya gatudlo na pod. Okay, so mo ni atong tunan. So iyang gituon, ang mensahe niya mura ba ni siya murag si Jesus nag-ingon ba nga tan-aw nimo ang imong kaugalingon sa espiho. Ug hain man ka, kinsa man ka. So atong sa walay paglangay-langay aton natunan. So mga 10 minutos ang atong introduction. Anyways, magsugod kita. Guys, sinulat ni Lucas Kapitulo 4. So, sa bumbong Kapitulo 4. Good. Verse 1. Onya, misugod na usab si Jesus sa pagpanudo dito sa daplin sa lanaw sa Galilea. Sa among pagbisita sa Israel sa pila na katuig karon, amo ning gilakaw-lakaw usab kining lanaw sa Galilea, Lake of Galilee. O gusto gihimo niya dito, nagtudlo siya. And then, unsa kadaghan, miingon si Luke, miingon si, si Marcos, daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya, o tungod ni ini misakay si Jesus sa usa ka sakayan. Og milingkod samtang ang katawhan nagbarog dito sa lapyahan, sa daplin, daghang ay mga tao. Wala si Marcos wala magsulti og pila ka libo, pero kadaghanan libo-libo ang maminaw sa atong Ginoong Jesucristo. So milingkod siya sa sakayan. Kadaghanan sa unang panahon ang mga rabbi, mga magtutudlo rabbi, kung silang magtudlo, ang rabbi, ang teacher maglingkod. Ang mga estudyante magtindog. So lain sa ato aron kay ang teacher magtindog, ang mga estudyante molingkod. Sa ilaha bilang respeta sa ilang teacher, mutindog sila samtang nagtudlo ang teacher. So mao ni ato makita dinhi. So nagtudlo si Jesus. And then unsa may tabo, unsa may iyang gitudlo. Daghang mga butang nga ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa sa iyang mga gitudlo kanila mao kini, sumangutana kamo unsa man ang pulo nga sambingay. Pero kung dugay na mong naminaw sa atong Bible study through YouTube, nabulan mo unsay sambingay. Sambingay, mura ni siya og iyutanon nga istorya, and then ikumparar sa langit nun nga istorya. Aron nga mahibaw-an nato ang gitudlo ni Jesus, magtudlo siya og maghimo siya istorya nga yutanon para masabtan nato ang gitudlo. So mura banig set aside, murag ikumparar ba. So mao ni sambingay. Ang mga rabbi, mga teacher sa unang panahon na 2000 na katuig karon gustong magamit og sambingay gyud. Mao ni ilang style. Karon murag wala na kayo. Pero panahon ni Jesus 2000 katuig sambingay. So mao ni sambingay. Verse 3, mingon siya, pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Versikulo 3, atong tan-aw ng giingon ni Jesus, command, mo ni sugo ni Jesus, pamati kamo. So, importante kaayo ang sugo. Si Jesus ang gasugo nga pamati mo. Asa man nato makita ang pulong ni Jesus karon? Sa Biblia lang. Ningon siya pamati. Unsa may ibot ni pasabot ni Jesus nga pamati? Makaingon kita, sayon malang na kaayo nga mamati. Pero ang buot ipasabot ni Jesus sa original nga Grego. Pamati buot ipasabot nga imong hunaon-naon nga ang gisulti niya ibutang nimo sa hunahuna ug ibutang nimo sa kasing-kasing. Ug tan-aw nimong kasing-kasing hain man ko anang dapita. So mo nay tinud nga pamati. Kay usahay nay musulti kabalo ka ako, dili ko kayo murag namati ko pero wala gyud ko kahibalo. Mura og milupad lang na. Miagi sa usang dalunggan, din mulusot tapos sa usang dalunggan. So, si Jesus mingon pamati. Kana yung
tinuod nga mosulod sa imong kasing-kasing, mosulod sa imong hunahuna. Mao ni giingon ni Jesus, pamati. That is a command. And then mo ni ang istorya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. So usa ka farmer, usa ka magbabaol, miadto didto. Verse 4, sa iyang pagsabot, so gisabot, unsa man ning gisabot? Binhi. Gisabot niya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam o gipangwa kini. So, bantayan nato, tandaan nato nga kining binhi nahulog sa upat ka klase nga yuta. So, ang unang yuta mingon si ang tunggiling Jesucristo, pagsabot niya nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam o gipangtuka kini. Kay usa nga langgam mag sunod-sunod lang para kaano nila ang mga binhi. And then verse 5, ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon. Og tungod kay mabaw raman ang yuta, dali ra kining miturok. Apan apan sa dihang nainitan na pag-ayo sa adlaw ang bagong turok, nalaos kini og wala makagamot pag-ayo, nalaya. Verse 7, ang ubang binhi nahulog sa dapit sa tunokong sagbot. Unya mitubo ang mga tunokong sagbot og milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay, namatay kay daghan man kayong mga tunok nga uban dito sa binhi. So mao ni tulo ka klase nga ang binhi nahulog. Ang ikaupat hay nahulog. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta. So naay maayong yuta. Og miturok, mitubo og namunga. So daghang bunga mingon siya, may nanguhay og 30, 30 times. So daghan ang uban kuno, ang uban ni Jesus 60 ka beses, 60 times. Og ang uban 100 times, daghan yung kayo nga mitubo og namunga. Og unya si Jesus sa verse 9 mingon siya, kun aduna kamoy dalunggan, pamati. So giotro ni Jesus sa mga tawo nga pila ka libo, kung naamoy dalunggan mamati gyud mo. Unsa may iyang gipasabot ani, kay daghang mga taong naminaw dito, daghang mga tawo nga mga klase sa ilang mga kasing-kasing. Wala pa ta kay balugon sa ibot ipasabot ani. Atong tan-awon sa versikulo 10 kay i-explikar man ni Jesus. And then verse 10, ang katuyuan sa mga sambingay. Ang title, purpose, goal, aim sa sambingay. Mingon siya mao ni tuyo. Verse 10, sa nag-inusarana si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang panudo, midol kaniya. Uban sa napulog duha ka tinunan ug mihangyo kaniya sa paghatag og katin-awan ni adtong mga sambigay. So sa pila ka libo ka mga tawo nga namati, miingon din si Marcos, pipila ni adtong nakabati. Jutay lang ang miduol nga gustong mahibalog unsay bot ipasabot. Ang pila ka libo wala siguro pareha na sa kuha sa unang panahon nga ang akong hunahuna nang lupad lang, wala ko kahibalo. And then naagi mga tao nga mipabilin mangutana, interesado sila kayo. Unsa may but ipasabot ni adto? Gustong mahibalong ko katin-awan, gustong matinaw gyud, unsa may but ipasabot ni Jesus? Si Jesus mitubag, verse 11. Gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. So, he's talking about the kingdom of God, ang gingharian sa Ginoo. So, mao ni usa sa mga buot ipasabot ni Jesus. Apan alang sa uban nga anaa sa gawas, kamo naa mo sulod sa gingharian sa gawas, ang kamaturan gipadayag ingon nga may mga sambingay tungod ni ana. So, katong wala sa gingharian, maghatag sambingay, and then dili sila makasabot. And then gikuto ni Jesus ang karaan nga tugon. Mingon siya, bisan og magtan-aw pa sila, dili sila makakita.
O bisan mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalig sila sa Dios o pasayloon niya sila. So usa sa nga gitukoy niya, tukoy o buot ipasabot kadtong mga relihiyoso nga mga tao. Nga bisag nakabasa, bisag nakakahibalo sila sa gitudlo ni Hesus, nakita nila ang gihimo ni Hesus, apan dili sila makasabot. Yun siya, naay mga taong yung anak. So karon naghatag nang siya katinawan. Means explicar, ipakita niya unsay bot ning ipasabot. Unya, nangutana si Jesus kanila, wala ba ninyo masabta ang sambingay? Nan, unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ingon siya, kung dili ninyo masabtan kining akong sambingay nga gitudlo, maglisod mo pagkasabot nga maintindihan ninyo ang akong istorya, ang akong gitudlo ninyo. So, gi-explicar na ni Jesus. Ingon siya, verse 14, ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. So, katong binhi mao nay mensahe sa Dios. Kinsay nang magpupugas ang Ginoo. And then paghuman usab ang magpupugas mao ang mga disipulo. Pagkamatay ni Jesus, sila nagsabwag sila sa maayong balita. And then nagdaghan, and then ang mga tinuod nga Kristiyanon, mga sumusunod ni Jesus, sila na pod ang magpugas sa pulong sa Ginoo. So, para makasabot ng magpupugas, nga mao ni mahitabo sa ilang mga gitudlo. Dili tanan, dawaton ang pulong sa Ginoo. So, tanaw nato ni. Mingon siya, usahay, ang binhi, pulong sa Ginoo, mao ang nahulog sa agianan. Sama kini sa mga tao, usay ang binhi mga mawang mensahe mahulog sa agianan. Agianan sa mga tao, siging giagian gahi nga dalan. Ingon siya, mga tao, ingon siya kasing-kasing ni gahi sa kasing-kasing. Samay kini sa mga tao nga makadungog sa mensahe apan moabot si Satanas ug mosakmit sa mensahe nga gipugas diya kanila. So ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo nga naa di ay Satanas. Dili lang si Satanas nagtago-tago sa mga kabukiran, sa mga dagko kayong kahoy. Naa di siya tinuod gyud. Ingon siya ang trabaho ni Satanas kanang mga tawo nga gahi ang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo kuhaon na para dili siya magbago. And then, mo na yung mga tao nga gahi ang kasing-kasing. Ay kaduha, ang nahitabo nga binhi, ang nahulog nga binhi, sa yutang batuon, sama ni ini, mingon siya. May mga tao nga makadungog sa mensahe, makadungog sa pulong sa Ginoo, og mudawat, dayon ni ini sa dakong kahinangop, excited siya sa pulong sa Ginoo. Apan, dili kini makagamot, diya kanila busa dili sila mapadayon. Unya pag-abot sa mga kalisdanan, kini di ang mga tawhana murag excited nga nakabati sa pulong, maayo kaayo ni. Murag nakasulod sa kasing-kasing. Apan mingon si Jesus, tungod sa kalisdanan sa problema sa kinabuhi o sa mga pagluto sa mensahe, tungod sa mensahe mubiya dayon sila. So kining mga tawhana nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, murag gi-akseptar nila, murag mosunod sila sa pulong sa Ginoo. Apan tungod sa kalisdanan sa problema sa kinabuhi, mingon sila, abay, dili na ko mosunod, dili na ko mahimong Kristohanon, dili na ko motuo sa pulong sa Ginoo. Daghang mga tao sa sa mga lugar sa mga Muslim nga nahimong Kristiyanos tungod sa kalisod, mubalik lang sila. Tugod kay pwede silang patyon or ipapahawa sila sa balay. Daghang nahitabo nga mosunod unta sila apan tungod sa problema wala na lang. So daghang mga taong ingunana makabati sa pulong, murag moturok og jutay, excited pero mobiya dayon. Walay mahitabo.
Ang ubang tao sama sa binhi nga gipuga sa dapit sa mga tunokong sagbot, mao kini sila ang makadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka niining kinabuhi kanang ikatulo, mga kabalaka miingon siya kini nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, pero tungod sa kabalaka, number 1, nining atong kinabuhi karon kay daghang mga mabalaka kita sa kinabuhi. And then mingon siya, ikadua, ang gugma sa bahandi. Duha, kanang mga katunukan di ay. Mingon siya, kabalaka sa kinabuhi, and then kanang gugma sa bahandi. Mao din ay makapa nga dili makaturok ug maayo, dili makapabunga sa usa ka tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Mingon siya, gugma sa bahandi. Ang buti pasabot ani, wala na siya laing gihigugma kundi ang bahandi lang. Ang iyang hunauna, siging gahuna-huna, unsaon man ako pagkuha og kwarta karon. Unsa may akong himuon nga madato ako. Unsay akong himuon bisag unsay paagi ako nang himuon. Tungod kay gihugugma niya ang bahandi. Buti pasabot ang priority sa iyang kinabuhi, walay Ginoo. And then bahandi lang. And then so unsay may tabo sa mga tao, ubang tao nga sa binhi gipuga sa dapit sa tunokong sagbot. So mao kini sila ang kadungog sa mensahe. Apan ang kabalaka ning kinabuhi, ikatulo, gugma sa bahandi. Wala para sa ako, walay problema kung gusto kita og makakwarta. Apan dili na ang prioridad sa atong kinabuhi. Mingon si Jesus, higugmaon, gipungutana si Jesus sa mga think tank, sa mga religyoso, sa sugo sa Ginoo, unsa may pinaka-importante? Mingon si Jesus, higugmaon nimo ang imong Ginoo, Dios, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kinabuhi, o higugmaon nimong isikatawo. Mao na gusto sa Ginoo nga unahon nato ang paghigugma sa Ginoo. Wala siya moingon nga sa dihang mag-answer siya, kinahanglan higugmaon nimo ang bahandi. Wala siya moingon. Mingon siya, unaha ang Ginoo. So dili day but ipasabot nga kanang mga tawo nga daghang kwarta, dili day silang tanan sumusunod ni Jesus. Naapoy mga dato nga napanalanginan, nausay mga Kristiyanos nga napanalanginan sa Ginoo. So unsa may nahitabo tungod kay ang ilang huna-huna, miturok ang pulong si Ginoo, apan tungod sa kabalaka, tungod sa gugma sa bahandi, o mingon siya, og ang nagkalaing-laing matang sa mga pangandoy. Okay lang ang pangandoy, pero unahon gyud ang pagsunod ni Jesucristo. Unahon gyud ang pulong sa Ginoo nga moturok, mo'y pinaka-importante. Ako wala ko sa unang panahon, mga 50 na katuig karon. Wala ko'y pangandoy nga makaani sa Canada. Wala ko'y pangandoy ni ana. Apan gihatag lang na. Ang uban, lain ang ihatag sa Ginoo. Sa ako mao ni gihatag. And then, so, ang Ginoo, dili ang imong pangandoy para sa ako, ang importante, kundili ang pangandoy sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao'y pinaka-importante. Dili sa atong mga pangandoy, sa atong mga plano, atong iuban ang atong Ginoong Hesukristo. Kay naagi may tabo, kay ang Ginoo ang nagbuhat sa pangandoy nimo, siya magpanalangin. And then, apan, so tulo na itong giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa klase sa kasing-kasing, na gahi ang kasing-kasing. Ang usa, batuon nga kasing-kasing. Ang sunod, katunukan. Ang kuan ako, sa usang summer, nagtanom ko og carrots. Apan, walay nakuha ang carrots na ako, kay daghang kay miturok dito uban sa carrots. Ang uban, pareho, murag carrots po, so dili na ko kuhaon, kay abi na ko carrots man na. Kay balo ka,
wala ko'y nakuha. Kay nagpalibot naman ang daghang mga sagbot. Apan, ang akong gitanom nga kamatis sa maayong yuta, nakakuha ako og siguro mga 200 ka kamatis tungod ka maayo ang yuta. And then apan verse 20, apan ang ubang mga tao sama sa binhi katong nakadungog sa pulong sa Ginoo. Binhi nga gipugas sa maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe, mudawat niini og mamunga. Og uban mga 30 ka buok, 30 times, ang uban 60 times, 60 ka buok, ug ang uban usagatos ka buok, 100 times na munga. Ang pulong sa Ginoo nakapabunga sa ilang kinabuhi. Nakapabunga, natagan sila blessing, ug nakabunga, nakabless usab sila sa ubang mga tao. Nakatabang usab sila sa ubang mga tao pinaagi sa pulong sa Ginoo. And then dinhi si Jesus naghatag na pod og responsibilidad sa mga tao nga namunga, sa mga tao nga maayo ang kasing-kasing, malumo ang kasing-kasing, mga tao nga mapasayloon ang kasing-kasing, mga tao nga teachable, nga matudluan, mapainobsanon, maunay kasing-kasing nga gusto sa Ginoo. Mga kasing-kasing nga gutom sa pulong sa Ginoo. So bisag karon ako, nahibulo ko nga sa daghang naminaw sa atong YouTube, naay mga tao nga gahi ang ulo, naay mga tao nga batuhon, naay mga tao nga tunukon, napoy mga tao nga maayo ang kasing-kasing. And then unsa may atong himuon? Ato ba nang moingon ta gahi ang ulo, batuon o katunugon? Atong pasagdan dili. Kinahanglan ato silang ihatag sa Ginoo. Mag-ampo kita, dili kita muhunong. Kung mahibalo kita nga ang atong kasing-kasing batuon, mag-ampo kita. Atong hangyoon ang Ginoo. Una sa tanan ato sa hangyoon nga kita tan-aw nato ang atong kasing-kasing. Ang Ginoo makahibalo sa atong kasing-kasing. So tan-aw nato unsa man tang klase nga kasing-kasing. And then dinhi ato makita nga adunay responsibilidad katong mga tao nga maayo ang ilang kasing-kasing. Og mipadayon si Jesus sa pag-ingon, dagkutan ba gayud ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o ilalom sa higdaanan? Dili ba ibutang man kini sa tungtunganan? So mingon siya, ang suga imo ba nang taguan o imong ipakita aron nga daghang what is this? Kung dark ang suga makahatag og kahayag. Ang pulong sa Ginoo imo ba ning taguan lang mingon si Jesus? Dili, naa kay responsibilidad. Usab walay tinaguan nga dili mabutiyag ug walay gililo nga dili madayag. Kung aduna kamoy dalunggan mingon siya pamati, giusob ni Jesus. Kining mingon siyang dalungan pamati sa mga tao na nga misunod ni Jesus nga ang kasing-kasing nakadawat sa pulong sa Ginoo. Yun siya, pamati gid mo. Kailangan mahibawan ninyo nga ako ang suga sa kinabuhi. Nga sa dalan dinhi sa kalibutan nga lisud kaayo, ako ang suga. Og mingon siya, kay ako ang suga, kamo usab, mga suga usab mo. So, ipakita ninyo ang inyong kinabuhi. Then, verse 23, mingon siya, kung doon na kamoy dalunggan, pamati. Giusob, seryoso gyud ang atong Ginoong Kristo. Pamati mo. Unya, si Jesus, mingon usab kanila, matnguni ninyo inyong nadungog, matnguni. Be careful. Ang sukdanan sa inyong gamiton, paghukom sa ubang mga tao, gamiton paghukom kaninyo, ug labaw pa paggani. Ang tao nga may iya ng daan, hatagan pagayod. Apan ang walay iya, bisan ang diutay nga anak niya, kuhaon pa. Ingon siya, kung napanalanginan ka, imo ning
isabuag imo ning i-share ang pulong sa Ginoo aron nga kini magbunga. Hatagan pagay kitag blessing. Panalitan akong tapuson na lang ni. Panalitan adunay usa ka scientist nga nakakaplag og medisina nga makaayo sa tanang klaseng cancer. Apan iya lang ning taguan ang iyang nahibaw-an. Taguan lang niya ang medisina. Dili makatabang sa mga tao. Pero kung kini siya tinuod nga naay medisina nga makaayo sa cancer, iya ning isulti sa tibuok kalibutan aron nga daghang mga tawo nga maluwas. Ang pulong usab sa Ginoo, daghang maluwas sa kalaglagan. Daghang maluwas sa sakit, sa sala. Sala nga makaadto sa impyerno. Ang pulong sa Ginoo makatabang mao'y medisina nga kita mapasaylo sa atong sala ug makakauban nato ang Ginoo dito sa langit. Unsa may imong himuon? Hain man kang dapitan ni ining tuluan ning upat ka klase sa gisulti ni Jesus. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Daghang salamat nga imo kaming gisugong at nga tan-aw namo among kasing-kasing kung hain kami. Ginoo, tudlo usab kami sa pag-ampo sa mga tawo nga wala pa mahibalo kanimo. Ginoo, hinaot pa unta nga ikaw mag-auban kanamo karon, pasaylon mo kami sa mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesucristo nga maoy among kaluwasan. Sa ngalan ni Jesus, amen.